Example, kay plato daw. Ang plato, human mo gamit, kinahanglan mo agi sa dito sa hugasan, una ibutang dito sa butanganan. So mumao po daw ang kalag nato. Ka, moagi sa tayo og hugas nga dayon dadto dito. Mangutana ko ninyo, ngano man lagi itong namatay kauban ni Kristo lagi katong duha ka mga katulisan? Wala man lagi itong moagi purgatorio. Ang ingon ni Ginoong Hesus nga karon-karon dayon uban ka nako sa paraiso. Ngano mo tumingon nga karon-karon dayon ibutang ka nako dito sa purgatorio? Ngano na nato mo tong hitabua nga katong tawhan nato makasasala biya to? Ngano din man moagi lagi dito aron limpyuhan to siya? Anong gidiretso naman nga ingon si Ginoong Hesus, karon-karon dayon uban ka nako sa paraiso? Dili man sa purgatorio ang iyang giingon. Bila pakitubag daw ko ana na nga pangutana. Nya unsaon po ninyo na sa pagkuan, pagligot-ligot na sad? Kay kanang inyong purgatorio nga gihimo ninyo nga mura og limpyuhanan, mura ba og kanang ang dugo ni Ginoong Hesus daw dili na makakuan, dili na makalimpyo? Kulang ang dugo ni Ginoong Hesus molimpyo sa mga sala. Kaya klaro anang Biblia, ug imong basahon ng sa Juan, ingon si Apostol Juan, tan-awa ang Kordero sa Dios nga nagawagtang. Sa ato pa di ay wala nagawagtang ang ato ang Ginoong Hesus, ang iyang dugo wala nagawagtang. Pagkaluya. No, pagkaluya gid kayo mo na nga pag kuan mo, isip-isip na mo anang inyong pagtulunan ninyo, ngano naa pa mahingon ana. Buot ipasabot, ang dugo ni Ginoong Hesus dili totally makalimpyo sa mga sala sa mga tao. Pagkaluoy. Nya sayop si Ginoong Hesus pag ingon niya ngadto sa ka tao nga kriminal nga nagbitay dito sa krus nga karon-karon dayon uban sa paraiso. Uban ka nako ngadto sa paraiso. Pati tong sayupan niya ugmahon. Nya kamo mo'y nahusto. Layo ara gyud sa gitawag og panabot sa atong higalang gitawag og mga sulpot, especially kining atong amigo karon nga tagaan nato og tawag ini nga reaksyon. Sa kadugayan nila og dig sa pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana tungod kay wala sila grasya sa gitawag og pagtuo, so therefore maglisod sila og absorb, maglisod sila og tawag ini nga sagap. So katong video nga gihatag nato, katong ato ang gitawag gi-post, gireaksyon na niya kay ingon man ko nga ang kadtong naa sa purgatorio ang gihinloan na dito kadtong damyos sa sala nga nahimo sa tao. Ngano man kay klaro man ang pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Number one, mapapas ang imong sala pinaagi sa mga sakramento. Nya kanang sakramento mo na atong dugo nga gihimo ni Kristo o giula ni Kristo dito sa krus aron ang tao gitawag og paluwas. So sa matag tao nga makadawat og sakramento, tabla ra nga nakadawat siya sa dugo ni Ginoong Kristo and totally delete ang imong gitawag og sin, ang imong guilt atubangan sa subot pasabot ang relasyon sa taog sa Dios nauli pinaagi sa gitawag og sakramento. Mo nang nabasa nato sa Balaang Kasulatan nga si Kristo ang nagpasiguli kanato didto sa Dios. So buot pasabot, every time nga ang Katoliko makadawat og sakramento, ang iyang relasyon sa Dios sumpay. Pero kato akong giingon ba nga damage, kay every sin nga ginahimo sa tao naa siya gitawag og damage. So after nawala ang imong guilt sa imuhang gitawag og sala, naapay nagpabilin nga damage. Nawagtang ang imong guilt o nawagtang ang imong sala tungod sa mga sakramento, pero naapay nagpabilin nga damage nga dapat ikaw ang mubayad. Kaya ang gibayaran ni Kristo kadto naman ang imong relasyon sa Dios nga mauli ka. So buot ipasabot, kandidato ka kung baga nga maadto kag langit, pero ang babag is na kay damage. For example, sa may buot pasabot na kung anang yung damage, mura ba og kanang nakabuak og usa ka botilyang soft drinks? Nangayo og pasaylo sa tag-iya. O kani problema niya kini po sila kasabot aning analogy. Nangayo siya pasaylo sa tag-iya. Ningon ang tag-iya kay maluluyon man, ningon ang tag-iya, walay problema dong, walay problema day. Pasayloon ta ka sa imong nahimo kay nabuak nimo na ang ako ang usa ka botilyang soft drinks. So, buot pasabot, ang relasyon sa tindira og katong sa nakabuak nauli na, ngano man gipasaylo man siya totally. Pero ang problema, naa may gitawag og damage kay dili man pwede nga after pasaylo okay na. Bisag damage even no, dili pwede na. Buot pasabot nako, human ni pasaylo ang tag-iya sa kadtong nakasala, ningon din siya, pero bayari na ang imuhang gitawag og nabuak. So buot pasabot, ang relasyon sa tag-iya og kadtong sa tawag ini nakabuak nauli pinaagi sa pagpasaylo sa tag-iya adtong nakasala. Apan tungod kay naa may damage kadtong nakasala, kinahanglan mo bayad sa gitawag og damage. Kadtong pagpasaylo dito mabayaran. Pero kadtong damage, dapat bayaran to kay siya man ang naghimo sa gitawag og action. So same pod sa mga Katoliko. After matangtang ang sala sa gitawag og tao pinaagi sa mga sakramento, so naay nagpabilin nga damage. Kay again, every sin naa gyud siya damage. So kanang damage mapapas lamang kana kon buhi pa kita aning kalibutan na kung nakabuhat kita og spiritual and corporal works of mercy. Spiritual works of mercy, kanang nato devotion ngadto sa Dios pagkahuman, tawag ining giampo nato mga kalag sa mga nangamatay, giampo nato ang usa ka tawo nga kinahanglan pag-ampo kana, spiritual works of mercy kana, kanang devotion sa Santo Rosario, spiritual works of mercy kana. So kadtong damage mapapas to. Again ha, ang makadawat na pud ana nga mapapas ang damage, kadtong Katoliko nga naa sa estado sa grasya, kadtong mga Katoliko nga nakadawat og mga sakramento. Okay, sige. Karon, corporal of mercy, kana na gigutom, imong gipakaon, na imo na giuhaw, imong gipainom, mitabang ka, nibadlong ka, yan. Corporal works of mercy kana. So mapapas ang damage sa sala samtang buhi pa ta kung makabuhat o makahimot ana nga naa ta sa estado sa grasya. Pero kung namatay ka, nagapangayo kag pasaylo ngadto sa Ginoong Dios pinaagi sa pagdawat sa gitawag og mga sakramento, nya namatay ka, wa nimo nabayari ang damyos. So di na ka maimpyerno, ngano man tungod sa hinungdan nauli man ang imong relasyon ikaw ug sa Dios, kay nakadawat ba ang sakramento, nadawat man nimo ang dugo sa atoang Ginoong Kristo, pero na may damage nga di na makakahimo pagbayad samtang buhi pa ka. So buot ipasabot niya na kinahanglan bayaran mo sa laing kinabuhi. Mao nang gingon ni Kristo, St. Matthew chapter 5 verse 20, 26 nga bilangguon ka didto hangtod ka bayaran mo ang imong salaod. So naay temporal punishment hangtod ka bayaran mo ang imong salaod. Mao nang gitawag Simbahan Katoliko Purgatorio. Mao nang gitawag Simbahan Katoliko Purgatorio. Kang makalagan na sa purgatorio, wa na kahigayon ng maimpyerno kundi igo na lamang salang mibayad sa gitawag og damyo sa sala nga ilahang gitawag og gihimo. Karon, ingon pa siya atong amigo nga di pa dito enough tong kamatayon ni Ginoong Kristo dito sa krus. Enough to oy. Enough to nga makapasaylo sa imong sala. Pero ikaw may naghimo sa sala na may damage, ikay mo bayad sa damage. Ang gibayaran ni Kristo katong imong relasyon, akong relasyon, atong relasyon ngadto sa Dios nga naputol pinaagi sa gitawag og sala. Mao to gibayaran ni Kristo. Mao na every ang tao makadawat ng Kristo, makadawat sa dugo ni Kristo kamatayon sa krus, nauli ang iyang relasyon, pero naa may damage. Hindi man pwede ang apil si Kristo pabayaron nimo siyang damage o sa imong damage. Di pwede. Ikaw may naghimo ana, di man si Kristo. So, kinahanglan ang tawag ining damyos, ikaw ang mubayad. O nya, ug mamatay ka. Nya pagkahuman, wa nimo mabayad ng kalibutan, o siya mahitabo. Nakasud ba ka sa langit? Dili. Nga naman, Revelation chapter 21, verse 27, ingon pa sa Balaang Kasulatan, walay bisang gamayng tawag ini hugaw nga makasud dito. Kan dami sa hugaw na. O dili sa ika-impyerno kay no, nakadawat naman kag tawag ining grasya mo ni buot ipasabot mo. So kanang giingon nga tawag ini nga damage sa sala nga bayaran, ikaw ang naghimo niya na, so ikaw pod ang mo bayad. Kadtong relasyon sa Dios ug sa tao naputol, kanang spiritual death nato naputol tungod sa atong sala, gisumpay na ng Kristo, way laing makahimo ana, si Kristo ra. Pero dili pwede nga apil tong imong tawag ini nga damage sa imong action tungod sa sala nga imong gihimo, si Kristo pabayaron nimo. Asa na mangustisya diha? Dili pwede. Number two, ito ba na ko itong dili pa ba enough? Oh, number two, gihatag niya example kadtong gitawag og kawatan. Actually, it is a fallacy of incorrect analogy. Ngano man kay ang sitwasyon nato karon dili man pareha sitwasyon sa kawatan. Ang kawatan, wa na siya kahigayunan pa nga magbuhat, wa na siya kahigayunan pa nga musud og simbahan tungod kay gibitan na sa krus, no. Nya dili pud nimo pwede ihaom sa gitawag og sa purgatory, nga naman tungod sa hinungdan nga kadtong gitawag og kawatan, ang iyang damage iyahan ang gabayaran dito sa krus. Kadtong iyang kinabuhi mo man to ang pagbayad sa damages sa mga sala nga iyang nahimo samtang siya buhi pa. So sa dihang nihatag ang Kristo og absolution niya, Na declaration na karon dayon dad-on ko ikaw sa paraiso, ngano man kay gi-profess niya iyang faith na koneksyon kang sa Kristo tungod sa kamatayan ni Kristo, nauli ang iyang relasyon ngadto sa Dios. Ikaduha, gibayran niya ang iyang salaod, gibayran niya ang iyang damages pinaagi sa iyang kamatayon. So buot ipasabot, hinlo tong tawana. Tawag ining guilt o damages niya. Natangtang iyang guilt tungod sa grasya ni Kristo, katong confirmation ni Kristo. Pagka man natangtang ang iyang damage tungod sa hinungdan nga kaptong iyang sala, iyang manggibayaran. Gibitay man sa krus. Gipatay man sa tungod atong sala nga iyang gihimo. So buot ipasabot, di na iyang purgatorio. O di na to iyang purgatorio. Ngano man, ang guilt ug ang damage settled man. Eh karon panahon na. For example, kining atong amigo nga Seventh-day Adventist, wa man ni grasya ni, wa man ni sakramento. Naa ba ni sakramento Seventh-day Adventist? Wala. Wa mga sakramento na sila. So unsa may ilahang isumpay dito sa Ginoong Dios? Kanang ilang nga pagtuo lang ko, luwas na ko. Moingon lang mo nga enough na inyong pagtuo nga tawag ining maluwas mo? No sir, no ma'am. Nga naman tungod kay ang yawa po nagtuo pero mo luwas. So kamo pod, kung nagtuo lang mo, diha lang po mo tawag ining kutob, wala, di mo makadawat ng Kristo pinagi sa mga sakramento, wa gyud mo, di mauli ang inyong relasyon nga to. So, samot na. Gidungagan pa sa damage sa inyong sala ang inyong himo. Sa may inyong tawag ining asa mo mubayad nga di mo motuog purgatorio? So buot ipasabot kay wa may purgatorio, wa pa gyud mo itawag ining sakramento, diretso gyud mo sa impyerno. Kusog pa mo sa raket, way sangit-sangit. Mao na ibuot ipasabot nako. Mo nang di musukan pa ba ayaw ninyo i-try og dig ang pagtulunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga wala mo'y basic catechism. Kaya kung wala mo'y basic catechism, libog. Libog pamuskutaw, labi na kanang naninguha lang mo, magbasa mo libros Katoliko, unya pagka man ang inyong alangon-huna, atakihon yung simbahan Katolika, di gyud mo makasabot. Nga di mo makasabot tungod kay wala mo nangayo or wala mo'y tinguha nga masayran ang kamatuoran. Ang inyong tumog tinguha lang to attack the Catholic faith. Mura man yung punto. So mao na mga sir og tawag ining mga ma'am. So atong giklaro ha. Kanang naa sa gitong purgatorio, nangamatay na sila nga naa sa estado sa grasya. Buot ipasabot, na uli ang ilang relasyon sa Dios ug sila. Pinaagi sa dugo ni Kristo. Enough na bang dugo ni Kristo nga mauli ang relasyon? Yes. Enough na bang dugo ni Kristo nga mapalangit? Yes. Enough na to siya. Ano sa mga to madawat ng sakramento? Ang tawag ining dugo ni Kristo pinagi sa mga sakramento. So kay naman kay damage. So kay na kay damage, dapat hinlo man ka mosulod sa langit mo nang kinahanglan bayaran mo kay ikaw may naghimo ana. Ikaw may naghimo sa aksyon. Dili man sa Ginoong Kristo ang iyang gibayaran, kadto lang naputol nga relasyon nimo sa Dios. Yan na naman kay relasyon, pero naman kay relasyon sa Dios, so pwede na ka malangit. Pero the fact nga naki-damage, di pa ka makasulod dito. Manang sa kami mga Katoliko, iagi pa nagpurgatorio. Ya, kanang mga nasa purgatorio again, wa na sila kahigayon ng maimpyerno. Igo na lamang silang naghulat ano sa ablihan ang langit para nila o ano sa mabayran nila ang ilang salaod hangtod sa pinaka tawag ang katapusang sentimo sa ilahang gitawag og sala. Walang giklaro na ko kay kini wala ra bid correct di nga to ang amigo. Ano bitaw nga kung sukan pa ba murag magbugal-bugal, di ka kabugal-bugal. Ngano man kay kanang inyong pundok itukod lag tao, ang inyong teaching inimbento lag tao, bisan pagkapila mo mag-quote sa balang kasulatan, inimbento ro ng tao. So therefore, wala gyud tay grasya ang madawat anang inyong pundok. Muna dapat magunahuna ka o kamo. Kini mga di Katoliko, pagunahuna mo sakto, mga matay mo nya wa may sakramento. Mga matay mo nya pagkahuman wa mo'y pagtuo ni anang mo gitog purgatorio, sigurado gid mo, sotoy gid mo sa impierno. Again, kusog pa na sa langit, may sangit-sangit. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.